Update sa itong pispan guys. Perting suga sa tubig. Doon sa was. Sabi ko gabi, gababaha. Sabi suga. Nagsamutan pagay na buntag, naguwa na po. Wakapuging baha guys. Sumaw na karon ng color sa itong tubig. Lubog-lubog yun kay kusuking baha gabi. Ang bahagi kan sa babaw. Diragi. Dirisad. Padong diri. Nya wala gyud kasarang nga to ang drainage. Pag kasarang, iawas diri. Na nagubang yuta. Nya dirisad. Iawas. So may na lang gani kay bantayan sa kong papa ni mata siya pagkadlawon, iyang gyari. Iawas ng tubig. Kaya nga ang kanimang mga drain hole, kani mga tubo, nasudlan og mga sagbot. Nabarahan ba mga niawas ng tubig. Nya kadto sa dito naman na screen na tangan sa sagbot. Lah. Daan sa nilas. Mao na siya guys to, perti ko suga sa tubig yun. Di mapugan. Ikan sa tupispan. Oh, niawas sa gabi kay kani magod magkuan sagbot ba. Matangan ang screen. Kada screen di puno, isaka ko sa tubig. Niawas. Nanubra kita sa tubig no kani na tubod. Maklaro ba ninyo? Nagawas. Tubod. Topa pati kusuga, tubod. Katong tubo sa nato dito nga atong paana pataas na gagas pod. Trip kusuga. Ya kana diha upat sa nakabog tubod diha, gibutangan mo tubo sa mga nasa mga tuwa-tunga sa tubig ana ang tubod niya. Galing niya pura diha, puros pura tubod. Mao sa inyo sa kanindot sa tuwang pispan no, sa tuwang area kay dagang kay og tubod wala na problema og supply sa tubig. Ang tubod ani gikan na dito sa Muntabay, sa dapit. Ay tubod diha, tubod diri, tubod sa dito. Laos na ito na mga tubod-tubod. Kani sa among sitio gitawag po ni siya og sitio tubod. Nya kami na timingan ni nga daghan og tubod ba. So ato sa pikas pispan atong tanawon kung naon sa dito. Pero makontrol man sa lang tubig ito gud. So mao ni ang atong sa kapispan guys. Okay ra man noon guys. So para kan tubod niya gamay ra kana diha. Pati pakita ha. Ang tubod ani gamay ra kana agas diha. Nya nagkuha mi supreto sa tabay, gamitan na mag-hose. Nya karon namong gipaong kay mudaghan niya ba. Kunyang kili ani nga pispan guys, kay sapa. Mao na siya. Mao yo guys. So na dira nagsugod ang tubig yun. Mao na pinaka-o. Lapos diri padung sa sapa. Mao na padung na dito sa dako nga sapa. Perting kusuga sa tubig. Nya kani diri, dili pa kay dagko na ray. Dili pa kay dagko na. Kay nawahay man siya buhi. 1 month kapain pa ni siya. Unlike to sa pikas nga 2 months na. Tanawan nyo guys. Nagkudag ko na ba po. Tanawar ko na yung tubod guys. Nagpataka lang og gawas. Napadihaw. Namaya mong tabay. Napay sandayong ito. Perting kusugas tubig. Yan nga ito pong gamay nga pispan. Pertisan puno ah. Grabe wana. Kusakto gipunuan na. Ay nga mga puno itong pispan. All good sa kayo guys. So, kung batira